Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Amara. Hey, salamat min kaming ha. Nanatan na. Mamalik na tas payag. Daghan ako na matikda nga. Dili maus mga lihok nga gipakita ni Anselma. Good morning, class! Good morning, sir. Okay, sit down. Pila na lang ka days, mag-family day na ta. Mag-expect ko ng higayon na nga mag-enjoy tantanan. But, before di ay ko mag-start sa itong leksyon, na ko importante kipahibaw. Sana, sir. Sana, sir. Na di ay quiz bi ugma, ha? Sana, sir. Sana, sir. Magbangga mga bright alang sa elementary department. Anyone yung represent din ng atong klase. Hilom na. Oh. Uy, ni tingog. Hilo pa man istirana, oy. Ako ngos ha, kinsay ganahan nga mo represent ni nga atong klase. Ipataas ang kamot. Oh. Ikaw? Oh, ako, sir. Gihilan ka digro? Langkad. Wow, sir. Di ko no, ikapon ko no taka. Hikap. Bi, diri. Angil. Ikapon ko si mong liog digro. Liod. Oh. Ulo, uy, Lanta dili na. makainit. Lanta na. Kabantay ka, sir, nga. Huwag ko'y lante, sir. Kabantay ka, Naklaro sir. ba nimo nga akong giingon nga bangga kini sa mga bright digro? Klaro. Kabatigay ko, sir. Ako lagi. Bangga lagi ko. Bangga ko ba? Ayaw! Kung di ka masugot na ako, sir, si Amara na lang. May pajamara. Si Amara na lang. Dili lang ko, sir. Ngano ako may mong gitudo ni Sir Negro? Maulang mara. Tunay noon si Sir sa office sa principal kay ipalista niyang akungan. Di pa ka na musikat ka, Mara? Waman ko makinanglan anang musikat good, Negro. Ako, David to. Ginahan kay kong ibangga. Nya, di mamusugod si Sir. Sa iyon ra ng ibangga. Ang tawa mo, ha? Kaminos mo? Huwag may salig na kung ako ibangga. Ibangga lang ka sa poste, Negro. Iyay ka. Way believe ay. Daoy, lain lang untay ipalista ni Sir. Dili lang ako. Yatis na. Kaya na ni mo, Mara. Patapang na si mga abyan. Unsa, Negro? Amara, kumusta inyong klase kanina? Nasad ko, Nay. Uy, nga naman? Nay, Negro ay. Nga naman des negro na. Oo. Nagpayarabi ako diri, ha? Ako may sada noon. Nga naman lagi, sulti. Gilistaman ko ni Sir Nainay. Contest ko no sa mga bright. Maani kalon sa ato si Sir kay akong i-coach. Mara, nga nung i-coach man kang sir. Di man mo mag-basketball. Negro, laing coach ang gipasabot ni Amara. Ang, nakunsa to? Muani din ni karong gabi ang inyong sir? Good evening. Unsa may ato, ha? Ako ang teacher ni Amara. Nasa, sir? Ayaw lang pag-share na ko kay maestro ra ba ka? Unya ako, gamay ra tao grado. Ay, okay rin, sir, uy. Tahod og respeto man na, sir. Respect na ko nimo. Nga nung nangita man kasay kong apo, unsa man nagkasaha siya, sir? Awa man, sir. Buta si Amara. Wag yung ko'y problema na niya.
Ni ako kay... Nana si sir. O, negro. Dayon sir, dayon. Sir, budayon ko ha. Ala, sige sir. Ah, lahos lang sa taas. Thank you, sir. Negro. Dali ra. Nano, Damian. Sabag kang nagtakilid ka mang miduol. Ngano ha? Nganong niya man ang inyong maestro? Ha? O sa may iyang tuyo ni Amara? Haminay na yaminawa. Iyang papilon og bangga. Bangga! Sa unsa? Nalipay ko alang sa kong anak. Adonis, Oh, ama, malipayon ka man nga nagatubang sa monitoring screen. happy lang kong nagtanaw sa kong anak, ama. Nagunsa man ka na sila. Gitudluan ang akong anak sa iyang teacher, ama. Kay muapil og bangga sa mga bright ang akong anak. Representante siya. Mao ba? Makaya ra kayo kanan ni Amara. Oo, ama. Kaya ra kayo kana ni Amara. Wait. Muapil de si Amara og bangga sa kabright sa ilang eskwelahan, baste? Nya plong. Mangutana pa ka niya, basti. Aron nga udaw siya mara ato siyang suportahan. Wait. Ayaw rodante. Ano pulong? Wait. Kasabat niya ata sa prinsipe. Kasabat ta ni prinsipe Adonis. Masako siya nga ato lamang tabangan si Amara aron ay makadaog. Wait. Dili lang nato supakon si kamahalang Adonis. Dako siya og pagsalig sa iyang anak. Okay na to akong itudlo ni mo ha, Amara. Okay, sir. Kaya ram gani mo. Dali ra ka nga maka-memorize ng mga answers. Pero, take note ha. Mga guideline lang o mga posible nga question and answer lang at katong akong gitudlo nimo. Pero, bisag kung sa ilang mga question nga ilang buhaton, nahibaw ko nga makatubag ka ra, Amara. Dako di kayo pagsalig sa imong ka-bright. Sir, kung dili makadaog si Amara, Ay, no worries, mamo na. Huwag na problema. Dol ko gamay. Ako lang datoy bangga mo, sir. Ay, di na lang ko magdugay, oy. Sige, ato na ko. Ano, makarelax na mo. Thank you and goodbye. Lain. Wa man ko paminaw ditsura magbabay. Lain. Ditsura man. Kuya, ano ka dara? Nimuot lang ko ni mo, negro. Kay? May pagka hambog man ay kag dako. Di ka may hambog, dako gid. Iyay ka! Uy, hala, uy. Nangingita mo gusto pagpauli. Ay, saon. Need man o guide si Mara. Mayunta kun kadtong mga possible question and answer mo ay ihurot nilag pangutana kay sure we na nga akong manok. Ay, gutom na ko da. May kumsag kong mukaon silang Amara, uy. Ay, kini man kugon kita no, magutman yun daw sahay. Huwag si mga tindahan nga akong nagian, uy. Ang dali lang ko. Paspasan ako paglakaw kay tumgots na gid kaayo. Aray, kasakit. Ay, nadagmanugos ako pag tinalihan ko eh. Aray. Danghag ka! Kau magbantay sa magiagayan. Nabanggaan ko nimo. Kasakit yun. Ano, hindi ko makamarunong. Nga naman ni. Tabang! Huwag mo tabang nimo! Oh, may tingog ko na nabati nga iso kayo. Kisa man ka! Ako! Ang imong gibanggaan! Silutan ko ikaw! And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!